Unsay gamit sa vaccine sa atong lawas. Kani mao'y atong hisgutan karon, pero una pa, palihog sa kong pislit sa subscribe button ug i-click sab ang notification bell aron updated mo sa atong sunod nga mga hisgutanan. Sa pagkatag sa coronavirus sa tibuok kalibutan, kasagaran sa mga tao nangandoy sab nga unta madiskubre na ang vaccine alang niini nga virus. Mao nga ang mga scientist sa tibuok kalibutan naglumbaanay aron sa paghimo niini nga vaccine. Niadtong 1796, ang scientist nga si Edward Jenner nakadiskubre og tambal alang sa smallpox o mas ilado sa ato sa ngalan nga hangga. Ug iya kining gitesting sa usa ka bata nga nag-edad og 8 anyos nga ginganlan og James Phipps. Ug kini nga panghitabo na record sa history nga mao ang pinakauna nga vaccine nga nagluwas sa daghang mga tao sa Britanya. Pero unsa man di ay buhat sa vaccine sa atong lawas? Aron masabtan nato og maayo, kinahanglan makabalota una unsay buhat sa atong immune system sa atong lawas. Ug naa na ko'y video mahitungod sa atong immune system, naa sa description ang link sa video. Sa video mahibaw-an nato nga kung naay kagaw nga buot mosulod sa atong lawas, ang atong immune system mao ang una nga modepinsa nato. Ang pula-pula sa atong lawas o ang ubo o ang kalentura nagpasabot nga giprotektahan ta sa atong immune system. Nahibaw-an sab nato nga sa dihang makig-away ang atong immune system sa mga kagaw, naa sila'y abilidad sa pag-record sa mga panghitabo. Aron nga kung mosulod og balik ang mao gihapong kagawa, kabalo na ang atong immune system sa pagpildi niini. Ug mao ni ang gitawag nato nga natural immunity. Ang natural nga pamaagi sa atong lawas sa pagpildi sa kagaw nga wala mo gamit og vaccine. Unya, naatay gitawag nga artificial immunity. Ang artificial immunity mao ang paggamit og vaccine alang sa usa ka particular nga kagaw. Ug adunay klase-klase nga mga vaccine. Una, ang live attenuated vaccine. Kani nga vaccine gamit ang usa ka buhi pero luya nga kagaw sama sa chickenpox, measles o hangga, tipdas ug bayuok ug uban pa. Ang disadvantage ani nga vaccine tungod kay buhi siya, dili siya pwede sa mga hinay og immune system ug lisod kini himuon. Ug ang sunod nga klase nga vaccine mao ang inactive vaccine. Kani nga vaccine gamit ang usa ka patay nga kagaw sama sa hepatitis A ug polio ug uban pa. Ang disadvantage ani nga vaccine gawas nga lisod kini himuon ug tungod kay patay na kini, kinahanglan magbalik-balik ta sa health center aron magpa-inject. Ug kini nga mga vaccine gi-ensure sa mga scientist nga dili na kini ma-develop o mabuhi balik ngadto sa aptik nga kagaw. Unya, sama sa ubang nga kagaw, sa dihang i-inject na sila ug mosulod na sa lawas sa tao, kasama gihapong paagi nga ang atong immune system makig-away gihapon kanila ug mo-record sa tanang panghitabo. Ug tungod kay luya ug patay naman nga mga kagaw ang ilang makaaway, sure ta nga mapildi kini sa atong immune system. Mauna nga kung makasugat ang atong lawas sa mao gihapong kagawa, kabalo na sila unsaon nila pagpildi niini. Ug naapay laing vaccine, itawag kini subunit vaccine. Diin ang scientist magkuha og parte sa usa ka kagaw nga gitawag og antigen ug ila kining i-develop og usa ka vaccine. Diin ang epekto diretso mismo sa lugar nga naay infeksyon. Ang mga scientist kanunay nangita og mga paagi aron maluwas ang mga tawo sa mga sakit nga kanunay nagagawas sa kalibutan. Sa ilang makanunayon nga pagpangita og tambal basin sa sunod nga mga panahon, naa natay tambal nga pwede moayo sa mga sakit
sama sa HIV, dengue o cancer. Kamo, unsa inyong ideya mahitungod sa pinakaunang coronavirus vaccine nga gitesting sa Amerika? Comment lang sa ubos. Ayaw kalimot sa pag-subscribe.